asa yung papa dong? Ay, sa unsa din akol? Ay, sa arawan ni niya. Wa na bayad yung papa ba? Nah, si Papa? Wala rin ba si Papa diri kol? Ay, naunsa ba niya, oy? Diri ba napuyo yung papa? Aw, diri good kay diri man namang balay. Balik na sud adlaw kol. Igno na ako si Papa. Nagsunod balik na ko ha. Kailangan na naibayad yung papa. Wah nga, nabikli ko dyan ang baka. Wala ito ng kolektor. Tuwa na, naunsa. Istoryahan na niya magtinood nga wa kay kwarta. Hala, dayo. Ayaw, kolektor na. Oy, boss, unya, nasingil mo. Wala, oy. Ingon mo, nara na sila yung balay. Saan gisingilan na di ay? Siyang kulabing good. Ay na, siyang kulabing di ay. Lisod ginadakpan, boss. Dugay na kaniyang arawan ba? Boss, tara na sila, baliki. Pagtarong mo ba? Ang kabaluman mo? Ay naunsa gilibaan manoon. Boss, kaming gahing tambay dire. Boss, kailami sa tanang tao dire. Basta mga tambay kay boss, suwito na sa tanang tao dire. Sus, salamat kay sa inyo ha. Ugway mga tambay dire ha. Wala gyud ko mapangutanan ba? May problema na, boss. Nya, balikan sana ko ha. Ayo, ayo, kulabing. Hala pa, nanapong kolektor. Ha? Patay. Isa pasunda. Ina nga nasakit ko. Ay kol, maningil apog ka kol. Maningil ko din taon. Ayun papa diha. Naalay kol, nanakulo, nasakit kol. Hindaw be. Dara kulo, perting kurog-kurog. Sus, nasakit gidi ay. Na, unsaon na yung arawan karon? Na, wag dun may kwarta kol, wa may pangpalit ang bal kol. Padungaga sa may giram da kol be. Nala may trabaho si Papa kol. Naka-absent rin karon kay nasakit. Aw maayo kay nakatrabaho na. Kol kadang asa di ka kabalong nga na si Papa dire. Ay napaslamat gyud ko kay nay mga tambay nga diri ba nga buutan kayo. Ah, sa tambay di ka nakabalo. Balik ko sunod adlaw ha. Ano sa silos yung papa? Ay sweldo tanya karon kol. Pero wag siya kakuano kay nasakit. Balik ko sunod ha. Ingna yung papa. Pa, walang kolektor. Wala na. Sus, hawal po kayo ka mo bulatik ba? Kana, yun. Mo rin, masakpan ka sa kolektor dire kay ang tambay dahil nagsulti. Ulti, ganyan mga tambaya ba? Diskartean ako na. Patuhuon ako sila nga nanak ko'y trabaho. Uy, si Boss Abing, oh. Asa ka ni Madto? Boss Abing, asang guwing na to? Milagro kay ni gawas-gawas. Nay maningil, tago-tago. Ay, sa baba kay badunggan ta. Ay, trabaho ko. Nanam ko'y trabaho ron. Uy, himala kay nakatrabaho na. Nay, mamasay ruay dire. Bay boss, ikaw na ko lang boss, sitting na. Parang larga na ta. Ay, tuara mo sa na masayro. Sige, tara, larga na ta. Gikulat ako, sakit yung mga likod. Relax lang, relax. Gikulat ba na siya? Alang dili sakit mo nga likod, boss nga. Bukong man mong higdaan. Kasagdain na, diyan na pukawa kung maulian. Bay, asa to ni mo gihatod siyang kulabing? Bugoy kayo oy. Tura siyang balay. Atik-atik na para inyo na trabaho. Tanawa lagi. Daan palay ko. Mga bay, nara siyang kulabing silang balay. Okay, kinis, salamat. Ayo, ayo. Kulabing! Hala, nanapon. Pa, nanapong kolektor. Ha? Oy kol. Ayaw na yung papa? Ay na ito sa likod ko no. Adto akol. Uy, Kol! Maningil ko, Kol! Oy, asa ka to? Dula ka? Din! Din! Unsa man ni? Pa, kani pa ako kay dako, makasakay ka. Pastilan!